Maayong udto mga ka-good vibes. Kumusta man mo diha mga good vibes? So naa dita karon mga good vibes no sa Circa Playa Resort. So arita ron kay magkuan lagi mi nate event ba magtapok-tapok mi sa ako ang kuan. Just Right Computer Pro Family ba no? So ila-ila ta mo unya sa ako ang kuan duha ka amigo, barkada, kabrad nga si Nikki ug si Uji. So kuan kanang na-tested na pud mi ba kanang friendship bitaw na mo nga kanang tested na sa mga panahon ba naangara ang mga misunderstanding, mga lahi-lahi opinion, pero ara ra gyud na magdaog sa mga good vibes ba unsaon mo pag-handle ba. So nakaana sa jud ko nga kanang murag na-test jud mi sa panahon in a way nga nasuod na siya jud mi ana bitaw mga good vibes no. So more years to come growing family sa Just Right to Just Right Computer Pro Family ba. Dahil yun, ila-ila mo nila unya mga good vibes sa akin. Si Nikhil, ani kabrad na mo talikod. So unya, surprise na So, si Nikhil nga, akong amigo nga, kanang kuan kayo, pala amigo sa kayo, kung makadato palagi ng daghag amigo, dugay na ning nadato mga good vibes. So, ang nakaapan na niya, palahubog lang kayo. Si Uji po nga, kuan gahi ginapatagayon mga good vibes. So gahi ginapatagayon pero otro pod atik-atik ba nga gahi patagayon pero palahubog po kayo. Ang ending lagi ni mo sinabot kami tulo mga good vibes ba. Oo. Pero sa inani ni mga good vibes. Kuan ta ha. Sa asa ta ibutan ning lugar good vibes na jud ta di ba? Hello mga good vibes. Okay. Easy. At tuon na niya akong migo sa introduce na mo kay tagayan tani tara. So introduce na mo mga good vibes kay. Okay. At tuon na sa Uji kay busy man kay ko nagsugba ba. So ila-ila ta mo ani ba kay tanaw. Kita man busy kayo. Je tagay sa je. Mao ni siya mga good vibes Hi mga good vibes. Mao ni si Uji mga good vibes. Mao ni siya akong migo nga gahi kay patagayon pero atik ra. Busy kayo si busy malay Brad Jeffrey by Jeffrey nga ra Gahi ka good vibes na ka Just Right sa da. Ay ka Just Right Just Right ha. So patagayon sa nila sila mga good vibes kay namurag na busy sila ba. So kita-kits mo nya namo mga banding mga good vibes basta mao ni si Uji usa ni siya sa ako ang partner sa Just Right o kabrad po na ko ba, di ba? Vibes ka Just Right pag yun. Okay, mga good vibes Brad Jeffrey mga murag karon na rin siya nga rin nakatuon sa Just Right o tagay. Di ba bay? So, ato si Nicky na po ato na to mga good vibes. Okay. Kita-kits mga good vibes. Mga good vibes, so sinikil na po tanong ko patagayon mga good vibes. So tara kumigo mora ra gwa siya na po kill ako mga good vibes mo din sa sneakil mga good vibes ako migo kabrad ba giniagawa na siya ako ang migo kung makadato pa ang daghang amigo dugay na ninadato mga good vibes kay ubay-ubay gini amigo ba okay pero si kasulti ni mo kin Mga good vibes may hapon na tanong naami ka pagindot sa diri mga good vibes. Tatang tayo sa pangalan ng Alpha Caparon nga. Iyay ka. Ang labo sa tandaan sa sa Just Right Computer Pro. Salamat sa libre karon. The best. Sana. Ni siya akong migo. Dugay na ning nadata mga good vibes kung daghan pa ni kamigo. Okay mga good vibes kita kids. Few inches later.
Vibes. Mga good vibes. Mauni siya ako ang duha ka partner. Kita mo mga choy. Love ganyan ako. So, first question. Nakakalimot ka. Ang pangutana. The more ni mo siyang bason, Okay. The more ni mo the more ka mauga. the more ka mauga. Ah. The more siya nimong bason, the more kang mauga. Ang pangungutana, unsa na. Unsa na. Unsa na mga ka-good vibes. Ano na? English word, Tagalog word, ano na? Wala clue. Walay clue. The The more more siya na- bus on, the more siya mauga. The more mo, uga. Mauga. Dry ice. Dry ice. Wala. Pili. Di mao ka good vibes. Ha? Di mao. Ah, po, gud. Kani mga good vibes yung Paano sila Just makag- right. Bogo. Magogo bigay. Di, lakot pagkasulti mga good vibes yung kung ano sila ka ng Na-overthink mo. bright kung mga yun. May gitawag peak season ba? Ang peak part ba nga bright min sa tagay. Okay. So naayos tayo mga binogo ba? Tawil taong na uy. Dahil na question. Paglaho. Good vibes. Ganyan buralis. Oh. Mga kabata. Mga good vibes. Siya na mga kay. Marag mo yun yung kabarad ba? Marag ko ano siya. Ikapoy yun siya. Pero plab kini na mo mga good vibes ha. Pinangga kaya na mo. Brad Rick ko ba? Pinangga kaya na mo. So, stay put lang mo na yung mga good vibes ha. Ito rin siya. Pangatulgon ba? Mga good vibes! Permanente na rin. Shout out sa tanang farmers diha. Kita-kits ta sa sunod nga vlog. Pohon, watch out mo mga good vibes ha. I-kuan na mo, ato yun i-watch out na to at mga farmers. Ako yun i-kuan. I-picture na to, pohon. Okay. So ha? Pohon. Pohon. Kita-kits mga good vibes ha. Basta din rapit ha. Good vibes. Good vibes ta. Ay, lima. Mga good vibes. So monok ba katagay ron? So mga business minded kayo sa kuan sa Cebu ba? So mo na siya. Gahi kayo mga business minded ba? But anyway, ang punto na to ano is good vibes na kita mga good vibes ha. So, takits na kita mga good vibes so kana sila. So later na ugma ako mabaka games kay murag katip sila ta. So mga big timer din na to mga good vibes so ugma na ta. Margahubog na ita mga good vibes. Anyway, kita-kits. Basta daring na kita, good vibes lang. One eternity later. Good morning mga ka-good vibes. So, Monday ron no? Monday morning ron. So, gabi mga ka-good vibes. Nahubog yun mi. So, madto, kanang lugar Aray may nakuan nangahubog yun ba? So, samo kayo mga ka-good vibes. So, gubot ka iba. Pero anyway, good vibes yun gabi ha. Wala gyud kuan ba? Wala gyud kabuang bitang mga kuan ba? So, ato ni siya limpyuhan ron, no? Dahil ako ang family na mga to, mahuway pa. So, ato silang kuan, kumustaon ba? Anyway, mga good vibes, nahubog gabi, usar yun assure na ko ninyo ha. Good vibes yun tayo yung lapita, mga good vibes ha. Sana, hopefully, okay sa mga good vibes ha. So, muna siya morning nga rin. So, kita-kits mga ka-good vibes. Ay, sa kisulti pa, basta diring lapita, good vibes lang. Sa dihang dapit mga good vibes, nang hitpos na may, uy, kay wala naman nakatiwas og shoot ba kay
kapoy naman tahon ako mga kauban mga good vibes eh. Pero bisag inana na hitabo mga good vibes kay all in all successful yun ang event mga good vibes kay malipayon ang tanan, lusog ang tanan. So pasalamat yun ta. Anyway mga good vibes, kanang wa may nabantayan. Kugihan kay OG sa tabang gihipos ba? Aw, alangan perting huboga ni gabi. So English nga sa Empire si shout out lain man yun. Kaya kita mga good vibes. Joke lang. Sa tinuod ang mga good vibes, no? Na 100 taon kinin siya. I-shout out ang ngan sa Empire pa. Kaso lang, hubog na kini. So, wa na nun nakahigayon ba? Pero ay kabalaka di kay ako na lang shout out sa imong pares diha. Ay kabalaka. Shout out diha sa one and only love ni Uji si Maria. Ay este, mahalik ka diha, mawa. Sorry J. Love you J. At joke ka dyan. Anyway mga good vibes. Ari na lang nakutob mga good vibes ha niya. Daghan kayong salamat sa inyong walay undang nga suporta ba niya. Unta, tabangan sa danin yung share sa mga videos ba. Diba kay kumbaga share the good vibes ba. So itakit sa next video ng mga good vibes ha niya. Chill mo diha kay sa resulti pa. Basta diring dapita. Good vibes lang.